Maayong adlaw kaninyong tanan mga igsuon, mga higala. Ani ana usab kita karon sa atong pagabasahon from Matthew chapter 3. Mateo kapitulo 3. Og niadtong mga adlaw, miabot si Juan nga Bautista nga nagwali sa kamingawan sa Judea nga nagaingon, maghinulsol kamo kay haduol na ang gingharian sa langit. Kay kini mao kadtong ginasulti pinaagi kang Isayas nga manalagna nga nag-ingon, tingog sa usa nga nagasinggit sa kamingawan, andama ninyo ang dalan sa Ginoo, tolera ninyo ang iyang mga agianan, og ang maong Juan may bisti nga balhibo sa kamilyo, og usa ka bakos nga panit sa iyang hawak, og ang iyang kanunon mao ang mga dulon og dugos nga ihalas, og unya nangadto kaniya ang Jerusalem, og ang tibuok nga Judea, og ang tibuok nga ginsakpan nga nagalibot sa Jordan, og sila gibautismohan niya sa suba sa Jordan sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Apan sa hingkit-an niya nga daghan sa mga Fariseyo og sa mga Saduseyo midugok sa iyang pagbautismo. Miingon kanila, mga kaliwat sa mga bitin, kinsa ang nagpasidaan kaninyo sa pagkalagyo sa kaligot-got nga umalabot? Busa managhatag kamo og bunga nga takos sa paghinulsol, og dili kamo managhuna-huna sa pag-ingon sa inyong kaugalingon, ginapakaamahan namo si Abraham, kay nagaingon ako kaninyo, nga ang Dios arang makapatindog og mga anak kang Abraham niining mga bato, og karon gidaitol na usab ang wasay sa gamot sa mga kahoy. Busa ang tanan nga kahoy nga wala magabaton sa maayong bunga, ginapulod o ginasugnod sa kalayo. Ako sa pagkamatuod nagabautismo kaninyo sa tubig nga sa paghinulsol. Apan ang nagasunod kanako, labi pang gamhanan kay kanako, nga sasapin niya dili ako takos magadala. Siya magabautismo kaninyo sa Espiritu Santo og sa kalayo. Nga ang iyang nigo nga paliran anaa sa iyang kamot, og pagahinloan gayod niya pag-ayo ang iyang giukan, og pagatigomon niya ang trigo sa iyang dapa, apan pagasunogon niya ang dagami sa kalayo nga walay pagkapalong. Unya miadto si Jesus kang Juan ngadto sa Jordan, gikan sa Galilea, aron siya pagabautismohan niya. Apan si Juan misalanta kaniya nga nagaingon, ako ang may kinahanglan nga pagabautismohan nimo, og ikaw na hinuon ang moanhi kanako. Apan sa mitubag si Jesus miingon kaniya, pasagdi una karon, kay mao kini ang angay kanato, aron sa pagtuman nga hingpit sa tibuok nga pagkamatarong. Unya gipasagdan siya. Og sa nabautismohan na si Jesus, gilayon mihaw-as siya sa tubig. Og ania karon, naukban kaniya ang mga langit, og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati, og mianha sa ibabaw niya. Og ania karon, usa ka tingog gikan sa mga langit nga nagaingon, kini mao ang akong anak nga hinigugma, nga kaniya ako adunay kalipay. Dalaygo ng Dios. God bless kaninyong tanan mga igsoon.